Paboritong pagkain ni Senator Marcoleta ay hopia. Ano naman kay Laila de Lima? Saging ni Jonel? Tumpak! Bigyan na! Sino itong nakisawsaw sa issue ni Ann Curtis at binigyang diin ang respect for women pero nakipagrelasyon sa driver na may asawa? Leila de Lima! Pak! May maleta ka na! Higala, kumusta? Sigurado ako nga nakamatikod ka mo nga kadaghanan sa mga post sa social media bahin sa panghitabo sa kagamhanan sa Pilipinas karon. Ilabi na sa pagsaway sa politika o pagdumala sa gobyerno, iagi sa komedya. Sa in English pa, public satire or humor kung bugal-bugal o paghimo sa sitwasyon nga katawanan. Ang uban moingon nga ang mga Pilipino maayo kuno kaayo modala sa iyang gibati o nga himuon niyang kahimutan ang iyang mga expression. Napay moingon nga di kita seryoso nga pagkatao. Kung atong tugkaron, tinuod gigamit nato ang komedya ug bugal-bugal. Apan di ay ilawom sa atong pagbati mao ang frustration nga nakita natong hypocrisy, dili maayong pagdala sa mga issues sa katilingban ug mga absurdities kung bakikaw sa mga palisiya sa atong gobyerno. Umiiral na naman ang pagiging creative ng mga netizens kaugnay sa hot na topic ngayon na pagkanta ni dating Representative Zaldico. Tila naging flood control the musical daw kasi ang peg ng revelation ng dating mambabatas. Mura og unique lang nga sa Pilipinas lang nimo kini makita. Naay mga news commentary ug entertainment, mugamit kanunay og humor sa paghisgot sa mga seryosong topics. Wala magpasabot nga komedya na tanan ang nakita sa mga katawhan ngadto sa atong kagamhanan. Apan usa kini ka rhetorical device nga gigamit sa mga kritiko. Ang Pilipinas sukad pa kaniadto nagagamit na og political satire sa newspapers, radyo ug telebisyon. Ang mga sociologists miingon nga naila ang mga Pilipino sa paggamit og humor sa pagatubang sa komplikado, emotional o contentious issues. Nabantayan nila nga ang paggamit og humorous content dali lang i-share, makatabang sa mga kritiko sa pagpasaka sa awareness, pag-mobilize og opinion o sa pagpakita sa iyahang frustration. Ilabi na kong makita nga ang gamhanan dili consistent. Dili klaro ang mga tubag, opaque or dili diretso or usap-usap ang mga statement ngadto sa katawhan. Ang mga nakakita ug nag-obserbar dali ra makakita kahimutan or humor sa paggamit sa comedy aron mapakita ang mga contradiction o kawalay klaro sa mga naa sa gobyerno. Ang mga political clips, memes, skits nga gisagol sa balita nakapahimo sa satire nga dominanteng paagi sa paghisgot sa mga nanghitabo sa palibot agi sa online. Apan sa gingon ko na sa unahan nga dili baya gayud komedya ang mga gipanghimo sa kagamhanan labi na og tinuod adunay dili maayong epekto ngadto sa katawhan. Ang paghulagway sa mga gihimo sa kagamhanan nga comedy usa lamang ka figurative language, satire or critique ug dili gyud official nga status. Naghatag kinig signal sa public dissatisfaction sa pila ka mga palisiya ug aksyon sa mga naa sa gobyerno. Bisan mo ingon kita nga positibo kini nga inay nga mahimong seryoso ug emotional, makaya natog dala ang mga hagit sama sa giingon sa usa sa mga bisita sa programa sa RS Rad kaniadto nga nahimong kinaiya ang pagkamaantuson sa mga Pilipino. Apan angay usab natong hunahunaon sa pikas bahin. Ang political satire mahimong managlahi ang interpretasyon sa lain-laing grupo. Naay malingaw, apan dunong usay masuko nga moresulta sa polarization sa atong katilingban. Ikaduha, mamahimong moresulta na hinuon kini sa misinformation. Mainit-init na balita, nakauwi na sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Daghan baya sa mga political satire nga walay klaro ang gibasihan ug di gyud kasaligan ang mga sources. Mao nga daghanang magduda kung ang nabasa ug nadungog sa online tinuod ba or hinimo-himo lamang. Panahon na tingali nga bisan og mogamit kita og political satire sa atong pagkomento sa kagamhanan, atong likayan nga makahimo pahinuon og kaguliyang sa opinion sa katawhan. Mas maayo gayud nga isaka nato ang level sa atong komedya sa paggamit sa lain-laing mga sources. Atong klaruhon hain sa atong gi-post ang memes ug komedya tungod kay mamahimo kining mohatag og laing mensahe kaysa matuod nga impormasyon. Ikatulo, mao ang pagsentro ngadto sa aksyon ug dili sa individual.
o kinaiya kon karakter. Lisod kini sa uban tungod kay mamahimong malimitahan ang ilang creativity. Apan angay natong hunahunahon ang atong responsibilidad ngadto sa publiko. Wala akong moingon nga did-an na nato ang atong tradisyon nga mosulti sa atong mga hunahuna ug iagi sa komedya tungod kay maugyod ka na kita. Apan akong kipasabot nga angay nga isaka na nato ang atong level sa paggamit sa political satire ngadto sa level nga makahiusa sa katawhan inay nga mo resulta sa kalibog o pagkabahin-bahin na hinuon sa atong katawhan. Kini ang akong baruganan. Kung nakaangay kamo sa atong gisgutan, palihog sa pag-like, sa pag-follow o paghatag sa inyong mga comments aron among mahibaw-an unsa usab ang naa sa inyong mga hunahuna. Daghang salamat.